Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsuldad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may wulandag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanong hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Surya, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Reda Obra ug Attorney Eileen Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Catherine, 30 anyos, minyo ug may usa ka anak, taga Puog, Toledo City. Punto legal kining akong suliran. Tabahin kini sa plano kong pagpausab sa birth certificate sa akong anak. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang kami pasamahan sa akong anak. Ingon ini ang mga panghitabo. Ha? Pabos ka? Yes, Greg. Mga usa ka buwan na tingali ni Kapin. Kaya wa naman ko reglaharong buwan na. Unya, may palit kong pregnancy test. Positive man ang resulta. Kirot po ko ng yung test? Uy! Unya, wa naman sa kudog, abi. Patay. Si Patay? Mag-istorya lang tayo balik ha, Catherine. May importante pa kong lakton. Ha? Kaon na uy. Nakaluto naman ko. Ayun na, busog na ko. Sige, alin ako. Greg! May nasabtan ko, Greg. May nasabtan ko. Ginoo ko. Magkunsa naman lang ko iniyog sa akong anak. Ha? Wala pa kita ni mo si Greg? Saan naman ako ron Verna? Namabdos naman ko. Ang mo ko na ng Greg. O, ano mo suway o kontak? Di ko na makontak ang iyang numero. Unsa? Patay. Nilikay na tong amaw. Magunsa naman lang ko, ani, Verna. Nga na di ay, nag-away mo. Man. Pero nakabantay lang ko nga may lain na siya ning uwahing mga adlaw. Nga na ba man ka? Nagkasakop mong good kong text, anak niya. Kunya kun akong kontakon na patuon sa akong boarding house. Usahay dili mo ato. Sige lang, mutabang ko paniid. Ibaw man ko asa na siya magstandbayan sa iyong mga barkada. Palihog ko, day, ha? Di man ko mamugos-got kung dili na siya ganahan ako. Ang ako lang ba? Mao ang iyang responsibilidad sa among umaabot nga anak. Kay mag-unsa naman lang unya ko, adi. Makaundang manggit ko sa akong trabaho kung madako na ning akong tiyan. Kunya ang pagpanganak pa na ako. Yabag, Miss Greg, oy. Sige, day. Kay laman mi sa iyong agaw. Magpangutan na lang sa dunya ko niya. Sige, day. Salamat, ha. Wa na ginubalik pa si Craig. Daan pagit ko. Napad-uwahin na nga nagkabantay ko sa mga lihok. Nang bag-o na lang yung maptos ako. Si Verna, basig may balita na siya ni Greg.
Hello, Day. Hello, Day. Kalma lang ning ibalita ko nimo, Day, ha? Andam na ko kung unsa man na, Day. Matod sa igaagaw ni Greg. May lain man din ang uyab si Greg. Daan pa ko. Og, nakita gid nako sila og sa iyang babae, Day. Di na ko makalitan, anak, Day. Ug igo ng imong informasyon aron mabiya na ko diri sa akong gipuy-an. Di na ko magpaabot pa sa iyang pagbalik. Asa man ka? Mapauli na lang ko sa amot, Day. At tubangon ko na lang ang kasaba sa akong mamang papa. At ko mga anak dito. Kaluoy ni mo, Day, uy. So, salbayos gid kay Greg. Animal gid siya. Sige na, Day. Imanghipos na ko sa akong mga gamit. Mabiya na ko din sa akong boarding house. Mapauli na ko sa amo. Ginoo ko. Mabdos ka, Catherine? Ugasay lagi. Pasalawa ako ninyo, mahapa. Napandili naman na ba kinilaki nga nakapababdos na ako. Kisa! Kisa! Kisa ang lalaki na kasali mo, ha, Catherine? Kisa! Gipakataw ko ang akong anak nga way amahan. Maayo na lang gani kay gidawat rasab ko sa akong mga ginikanan o gidawat ko na lang sabang akong gidangatan. Nag-move on ako ug mibalik sa pagtrabaho aron maikabuhi ko sa akong anak. Kay wa naman gyud magpakabana pa ang amahan sa akong anak. Unya, may laing naninguha na ako. Siya si Jeff. Unya, Tuho, ikaw, Kas. Seryoso ko nimo. human ako mabiktimaan na Jeff. Kanang mga tamis nga pasalig. Hinungdan man gani nga gipaangkan ko. Lahi ko, Kas. Ipamatuod. Ayaw lang kutob sa sulti. Magpakasalta. Jeff. Okay ka? Magpakasalta? Jeff. Aw ka na mo, laki. Okay mo pa? Nga magminyo ko? Ha? Nga ano gong dili. Kana pa nga may mubangon sa imong dungugikan sa pagkadagma na itong animal nga amahan sa imong anak. Mama, uy. Ay nagutuhis guting tawha na ma. Giisip ko na tong patay. Mas may pa. Be, asa naman ang Jeff? Nga nung ikaw ramaning nananghead na mo? Ako una ang unang misulti ninyo, ma. Kung okay ba mo ni Papa? Uy, nga nung dili. Kitag sara kinang laki nga mahimo Salvador del Mundo. Pa? Tinood? Laki. Okay silang papag mama. Ingon bitaw tikang kuyog na lang ko daan nimo sa imong pagpananghit sa imong mga gidikanan. Hadlok man ko kung masukos, Papa. Ang saon lang ka niya pa lang. O sige, maadto mi sa inyo. Mamay mi. Aron matakta na dayon ang atong kasal. Humanagid ang atong kasal, Jeff. Wa na gitay problema. Doon na patala yung problema. Asa pa man? Ang bahin sa mga anak. Ni Dudong. Abi na kong unsa. Kulbaan mo lang sabta nimo, uy. Kaya nga naman dahil nga akong anak, ha? Package na si Dudong sa akong pagpakasal nimo. O gusto ko nga mga mahan sa mong anak, Kath. Unsay buti mo ipasabot, Jeff. Gusto ko nga magda siya sa akong apelyido. Ha? Ibosot ang apelyido sa mga anak. Akong apelyido na ay ang dadon nga pansagon. Jeff.
apelyado ang gidaha sa akong anak karon, ug gusto sa akong nabana nga ang iya ng apelyado ang dadon sa akong anak karon nga kasal nami. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, pwede pa bang mapausab ang apelyado sa akong anak nga nagdaha sa akong apelyado sa pagkadaga? Ikaduhang pangutana, gusto sa akong nabana karon nga ipausab ang apelyado sa akong anak ngadto na sa iyang apelyado. Pwede pa ba na nga dili man siya ang amahan? Stepfather raman siya. Unsa may mga proseso? Ikatulong pangutana, wa na magpakabana ang amahan sa akong anak. Wa sab magsustento. Magkinahanglan pa ba mi sa iyang consent kung padadon ako sa apelyado sa akong nabana ang among anak? Ikaupat og katapusan, asa man nimo duol aron mapausab namo ang apelyado sa akong anak? Dako ba mi magastuan na? Mga pila man sab, palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Catherine. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og kauban ng akoang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon. Kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, medical, personal, behavioral, mga problema sa mga ginadiling droga, problema na tong mga emotional nga mga problema na to sa tuang kabanay, kapikas, ato ang higala, katrabaho, mga kabutangan, unsang mga problema din na, go! Ipadaha inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran. What kay your problem can also be a blessing sa uban. Ug kami ni Dr. Obra atong mga artista diri sa RMN Production Center andam mangyud kaayo ming muhatag ug dili lang tambag kundi kinabuhi sa inyong mga gisuwat aron mas manindot pod ug mas mainteresado pod gyud mo nga mo padayon sa pagpaminaw. Okay? Shout out no and greetings to ato ang mga likers and followers on Facebook. You can like and follow me at Elaine Bathan no. Muna Facebook account na ko guys or follow me on Instagram and on Twitter sa Elaine Bathan. Maayong buntag Attorney Elaine, always ko mamati sa programa kini ang akong suliran si Calyalo Lito, si Sofia Alimpolos. Shout out, gwapa kayo ka sa red dress sa ako ding Facebook man. I'm your avid listener sa kini ang akong suliran. Pa-shout out di ay ko sa Alimpolos family from La Libertad, Carmen Bohol. Hello. Ang pinging mga Chocolate Hills guys. Si Iching Camelo Gila. Hello attorney. Always kong maminam nimo. Kini ang akong suliran. Thank you Iching. No? Always pud maminaw. Si Joanna Encontro. Same. Also sa kang Sara May Malakat from Pagapat, Cagayan de Oro. No? Tagapoog, Toledo City. Ang ato ang letter sender. Ug tawago na to sa pangalan nga si Catherine. Si Catherine, sa Toledo City, Mayor Joy. The city of joy. Joy to the world. Hello to you. Hello sa tanan nga mga naminaw na to dinha sa Toledo. Hello also to my best friend, Ferliza Calizar, kontratista, who is working for the city government of Toledo. Hello, kung sa iyang mga kauban po dinha. Now, ni suwat ni si Catherine kay naa siya'y plano nga magpausab sa birth certificate sa iyahang anak. Ato maning napaminaw sa drama sa kahanginan nato ganina no. So muna niyang unang pangutana, pwede pa bang mapausab apelyido sa iyang anak na nagdala sa akong apelyido sa pagkadaga. Naminyo naman ka. So ang gusto manggod niya nga ang gusto manggod sa iyahang nabana, di ba? Nga ang iyahan ng apelyido ang dalhon sa iyahang anak. Pagkanindot, no? Nga pagkaswerte. Nakakita din tawag true loves Catherine. Naol. Sana all, no? Sana oil. Pero I'm happy for you. Magpaabot ta sa ato ang panahon, guys. Wait lang. Steady lang. Relax, no? Diha lang ta. But, kabahin siyang pangutana. Kani, pwede pa bang mapausab? Yes. Ang proseso kay dili man siya ang amahan ana, ang proseso ana will have to be adoption. Good news, ang adoption karon di na kinahanglan mo adtog korte. Administrative na lang kay napasa
usa naman na nga balaod, so dili na siya ingon anak kagasto, dili na ingon anak kakuti-kuti ang adoption. Okay? So muna ang process. Ikaduhang pangutana, gusto sa akong bana karon nga ipausab ang apelyido sa akong anak ngadto siyang apelyido. Pwede ba nga dili man siya ang amahan? Stepfather man siya. Unsa may proseso? Tinuod, sakto ka, dili pwede. Maubitaw na nga dili na basta-basta mapausab. Ang akong giingon, pwede mamahimo siya kung ang proseso nga ato ang gamiton kanang process of adoption. Ang process of adoption, manggod guys, mauna siya ang legal nga proseso diin ang usa ka amahan nga gustong or ginikanan, padeg father, padeg mother, or padeg mother and father, no? Pwede sila mo-adopt og bata nga dili nila kagalingong kadugo, pero gusto nila itratar as if their own, then ang adto sila korte muna, korte pa na so nakaron admin na DSWD, nga adto sila dito kay para mahimo ng legal ang ilahang pangamahan or pagpanginahan or ang ilahang pagkaginikanan ngadto sa bata. Now, ang bata inig anak na to, di ba na naman ay birth certificate. So kung i-adapt unsay mahitabo, ang kanang iyang karaan nga birth certificate guys, wag tango na, kanselahon na, it is as if it did not exist. Una isyuhan ka ang bata og bag-ong birth certificate, diin mo gawas nga ang amahan ang kana ng imong bana karon ug ikaw ang iyahang inahan. Therefore, and in that way, mahimo ng legal nga amahan, dili stepfather, legal gyud, papa gyud, no father gyud siya sa imuhang kamagwangang anak. Again, sana all. Ikatulong pangutana, wala magpakabana ang amahan sa akong anak. Wala sab magsustento. Magkinahanglan pa ba mi sa iyang consent kung padadon nako sa apelyido ang akong nabana sa among anak. Ang process of adoption, and that is the only way nga mahimong legal nga amahan ang imuhang bana, walay laing way, no? Then, that is the only way kanang ang atua ani is kinahanglan pud og consent unless unknown ang nakabutang sa birth certificate. Okay? Ikaw pa tog katapusan, asa man mo duol aron mapausab namo ang apelyido sa akong anak, dako ba mig magasto og pila man sad? DSWD. Adto na mo didto mo adto for adoption. Pangita mo sa mga social workers kay naara na sila didto. Di mo angay mag-problema ana, ha? Kay again, dili naman ta mo adtog korte, administratibo naman lang na ang process of adoption. Unsay dalhon dad ang birth certificate sa bata, adto ipakita og ang inyong marriage certificate do, ha? Napa na yung mga requirements pud nga kinahanglanon, na dito ang lista sa DSWD. Adto lang ninyo, ha? Mga suking tigpaminaw, hinawot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.